Salamat sa pagsuporta kay Pastor o kanang padayon ra po mo support niya. Please like, comment, share, subscribe. Salamat sa pag-view sa among mga video. Salamat sa pag-comment. O mo to salamat. Napa. Gikan ko sa tatinood lang. Until now, I'm still live. Tungod kay gikan ko sa ospital na gikan sa DPS na akong kahimtang. Kinabuhi na ako. Nga, I'm still alive karon sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo maayo kayo sa akong kinabuhi. Iya akong giluwas sa tanan balatian ako. Muna nga, padayon kamo sa pag-share, padayon kamo pag-support sa video. Salamat sa inyong 1,500 viewers nga naga-support. Ug uban pa mga video nako. Hallelujah. Nagapasalamat ko sa Ginoo kay aron dili man tang kayo makaginawa kayo kay limitado lang mga akong ginawa nako. Pero ang still gyapon akong faith pagtuod niya sa Ginoo nga in His time ang akong kinabuhi. Maabot ang panahon nga ayuhon ko complete healing Lord sa Ginoo sa akong kinabuhi. Una nga daghan kayong salamat sa pag-subscribe niyo sa akong video nga naabot na kanaog 1,500. Salamat sa inyong tanaw o balusan mo sa Ginoo, panalanginan mo sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Karon na ako sa simbahan karon, way lain ako nga gibuhat kundi magampo sa Ginoo, magpasalamat sa Ginoo sa iyang iluwas ko niya gikan sa balatian sa tanan mga kahimtang nako nga kalisod sa akong kinabuhi. Mana God bless us all. God bless you tanan ang nakatan-aw ni ini sa akong video in Jesus name.